Maayong buntag mga kanongs. Gumao na ni atong pilmerong mga piso mga kanongs o mga laski. Kuha ni sila kabuk mga kanongs, pito. Pero namatay ang isa. Inom na lang sila kabuok. Yan mga kanongs mga laski mga kanongs ang inahan po ani mga kanongs nangitlog na pod dere mga kanongs ikatulunan niya nga itlog mga kanongs. Manang isa mga kanongs akong gitabunan na po ng itlog, ako lang gitabunan kay muipon man siya. Ang nangitlog anak mga kanongs katong bakiki kini mga kanongs yan. Sa pikas mga kanongs nga tangkal, ako na po silang gilain sa inahan kay mag isa ka bulan naman mga laski gyapon mga kanongs. Lain gyapon ni sila kabuk mga kanongs. Ug atong gipakaon sa ilaha mga kanongs, integrato gyapon. Yan mga kanongs. Daghan-daghan na yun ni atong mga piso mga kanongs. Magpadaghan na padulong. Ug mao ra to mga kanongs. Daghang salamat sa pirmi suporta sa akong channel. Daghang salamat sa inyong tanan. God bless sa inyong tanan mga kanongs. Bye bye.